The Hands of Time. Mga love stories on rewind. Dear M.O.R. Ang pinakamaayo. Pinakautukan, heartthrob ng puso ko. Master Poppy, lahiro jud ka! Ayay ka. Tanawa, everything is a risk, di ba? Sometimes, ang atong mga desisyon sa kinabuhi, wala po ta kasiguruhan kung tama ba na para sa ato pod. Depende na nimo kung magsisi ka, depende na nimo kung panindigan nimo. Og sa dihang kung importante pag yun ang mga lain-lain nga mga butang, that means dili pa gyud siguro ka ready nga makipagrelasyon. Pero unsa ang taman pod no sa mga nahimong kumbaga nahimong babag sa mga future dream or mga future nga mga gusto sa ilang partner sa inyo. Why not suportahan na lang pod nato lugar? Di ba? Napoy point nga kanabitang moingon ta nga kamura man gyapon, say for example ang kalambuan man yang ginahuna no, bitaw nang mo sacrifice ang uban sa time ninyo with each other kay para sa kalambuan, but then naa pa rin mga consequences like sa mga OFW or sa mga subsob sa trabaho like kanang sa mga sundalo ana, di ba? Dito siya nakadestino, may manog pwede ra makapuyo ang asawa dito permi uban-uban sa bana. Nya sa di mangyod so naay sakripisyo pero dakog sweldo makahimog balay ang future sa mga anak, education okay. Parang ganun na ay mga benefits pod. Pero na po yung mga disadvantages na ganun. So kung pilihan po di mo imong love, balag magkalisod lugar ang kinabuhi, okay ra pod na sa uban, no? Okay ra pod nga mangutang lang mo, ina-ina lang diha, sikad sa gabi, tapos baligya sa buntag, security guard sa udto, ana, pwede ra. Bati kumbati, naglisod pero kauban mo sa imong minamahal. Oh. Pero naay consequence, di ba? Nag-uban mo pero naay consequence. Na lain-lain ang kinabuhi. Tama? Saan tamang gid ni lain-lain man sa tag opinion, lain-lain man tag i-choose. Og sa dihang sa mga nakarelate diha, pwede na mo mutawag now na 0937373164. Hello? Hello? Yes, nakarelate ka, Brad? Yes, Master po. Nagian din nimong ingani, Brad. Wala na ko nagyan ng Master po nga biyaan ako nabulag mi sa kong biyag. Unsa imong nagian day? Ang pagpadayon sa uyab tapos ang sitwasyon sa akong panginabuhi karon. Okay, so imong gi-chose ang imong dream girl. Yes, Master po. Unsay imong gi-kuan unsay tawag ani? Unsay gipuli di ay nimo? Unsa to gipulihan nimo? Karon man good Master ako to ang uyab Master po. So wala gyud mi nagbulag. Tay pagkat lang ha kay di ta magkasinabot. Hinay sa or i-off lang sa ang imong radyo palihog. Hello, Master po. Ay, nag-echo man gud imong radyo ba? Kusog ka imong radyo diha? Silingan? Hello. Hello? Hello, Master po. Kana. Say pangalan nimo, Brad? Junior. Junior, sige. Junior, unsa nitong saon na imong gusto nga kinabuhi? Sundalo ta, Master po. Sundalo, gusto ka magsundalo so naka-exam na ka. Naka-training na. Training na Master po. Mhm. Tapos wala ko nagayod kay naburusan mo akong uyab. Mhm. Tapos na Gipapili ka. bibinyuhan ginako sa Master po. Mhm. Tapos karon sige may kaway kay kuan manggod pining tungod sa wa ako'y tarong trabaho ba si may kaway kay walay saktong pangita niya.
sige din nga way. Pila man di trabaho, unsa man di mga trabaho nimo? Pila na katrabaho imong nagian? Pero nagpan ko karon na farm ra gapon Mm. niya sige mi gawin lagi sa akong asawa karon kay wa lagi ako nabot akong ambisyon tungod lang sa iya ha. Unya, unsa may kuan? Muna imong ginaingon sa iya. Mo na iya akong na kuha sa drama nila Master Pop. Mm. So, Kay, kung padayon to lang ako kung pagkuhan sa una sa talon ka nanam na ko permanent niya trabaho. so dapat nagpadayon ka ato, example atong ikuan ang lahi nga desisyon na. Say for example, nagpadayon ka. So wala nimo gibiyaan nimo imong mag-asawa, Punta imong asawa ug anak. ana gid ta nabiyaan kung ako silang gibiyaan Mm. siguro natupad na ko akong ambisyon. Mm. Sa imong tanaw malipay ka ato nga panahon. Kung kato imong kuan. Siguro Master Pop kay kung ako tong ipadayon masuportahan naman ako sa kadugoyan kay kita naman ko makapastar mo kong trabaho. Mm. Pero pila pa ka years? Medyo pagidugay Master. Mm. Pero sa akong nakuha sa ila sa iyang istorya, okay ako nang ilang ibuhat interest. Sayo pa, Mm. ila sa tupad ang ilang mga pangarap sa buhay. Para pag-abot sa panahon, ready na sa tanan. Basta na sa tanan Master Pop, ba? Mm. Di pareha sa ako karon nga. Nagkahirap-hirap ang buhay. Mm. So na ba kay regrets sa imong mga desisyon sa una? Na kay regrets? Nagmahay ba ka sa imong mga desisyon? Nagmahay ba ka sa imong gipangbuhat? Unsa man na nga imong mga na-feel karon? Kung kuan Master Pop, medyo gid ko na kaingon nga nagmahay ko kay murag nasisip ko sa akong desisyon Master ba. Mm. Kay sana kung ipatuloy ko na ko sa una na ako ra silang mabalikan matagaan ra ko silang tagaan ako sada og mga kong bata karon. Nya ano ba day katuday nga mga panahon medyo na threaten ba day ilang life or something na niingon ba imong asawahon nga kung imo nang ikuan imong dream magbulag ta ana niingon day siya sa una. Ana gid Master gid Siyempre sa una gud gi-appeal na mga ko bilang kuan gud yang papa Master. So kanang parang dapat panagutan ka ato nimo, I mean panagutan dapat nimo. Mo ila lagi ko nga pugtod Master ba hindi na ko to kanon. Ila gid kung na sila buhaton sa kuha daw. Karon sa inyo mga away-away, munay isumbat nimo sa iya. Mo gid ni kasagada. Siya unsa man po iyang tubag ana nga imong pagsumbat? Mo ila ko na siya Master kay mo ila nga siya masakitan mo siya sa istorya po. Pero ang pagkuan na to, ang katong pagpaningkamot nga mabuo ang anak, kinsa man tong kuan? Kinsa man tong nagkayod ato? Ako ra gyapon. Sa nga isisi mo sa iya nga nagkayod man gyapon kagapil. Sige ni kay ko. Master wa ni kung sa una wa basta ako ko nang tunana lagi. Oh, lagi. So kinsa may sisiyon nimo siya ikaw? Ako gid. Lagi di undangan na nimo ang pagsisi sa iya nga ikaw may dahilan nganong naingani ko. Decision man gyapon to nimo sa una nga manghilabot kag sa imong uyab. Mo lagi. Sayang ngayon sa una unta kung may mo palang ibalik lagi ang panahon pwede balikon gid sa Master ba. Ang imo na lang yung mabuhat karon is mag-advise ka sa mga batan-on ron. May na lang makatabang ta sa uban tungod sa atong experiences, di ba? Para sa mga batanon pa, Nga nagtilaw-tilaw na. katong mga batanon pa nga sagara karon Master kay mo tilaw-tilaw na mga Oh, bisag nag-eskwela pa, panahon man silang degree. unaan na mga yung tilaw-tilaw na mga kay tilaw-tilaw na mga sa unang video pa kuan. Sa mo karon.
advice ako sa ila kung maguna-una sila sa ilang ugma, Mm. sige, sila palabig tilaw-tilaw. Magbasol mga po nila sa umabot niya mga adlaw, Mm. mapriyas niya sa sako karon nga. Kuan na lang, igura lang. Kuan na lang, magkagalingon ra, wala bisag na yuta, pero ay kapital, wala po tingnan. Mhm. Wala income nga intakto, master ba? Mm. Na may mga kuan pud nga mga job nga dili kailangan og kuan gyud, degree. Nakoy naibawaan. Naman ba? Naman. Naga po yung masudlan, pili ka, master, Mm, pero mm. wala magapon makakuan ko. Ngano man? Di maka-survive ba, di maka, ayun, kung atong kayahon, Na yung mga commission based then storya lang ana, na yung mga ngana. lagi master, pero urag, gaya yun o kuan. Kanang imo gyud tong kuan imong hilig gyud. Imong hilig yun, master ba? Lagi pero wala naman so adjust ka gamay. Master, kung may mayaw sudlan nga master, anong edad ka rin, master? 35 na ko karon. Ay 35 sus. Akong 35 lang. akong uyab na kuan nanginalag tao. Tawag. Nanginalag lagi. Oh, nanginalag tao nga may mukayod. Sabi. Lagi. Usa mo na nga, trabaho master, usa mo na nga. Di lang ta magstorya ana dere. Kay basin kuan ba, basin daganay nung kay mosulod. Atik-ate. Bitaw na tinud ako, seryoso na ko. I-kuan, i-message lang ko kay ako kang ipastorya sa iya. Magkamo lang din mag-communicate ba para nakipangutan na siya rin makatubag. Adi mo ko Ha? mag-visit yung ngayon ko ko number. Ay dili ka mag-number kay na naman ka dali nanawag man ka no. Oh, likod mo kita. Ay, ikaw mo mag-visit sa akong hotel. Sa kuan ba sa FB di ay? Wala. Negative ko na master, wala ko ikuan. Wala kay kuan sa FB? Wala na ko FB master. Isod lagi yung panahon lagi. Murag nawala ko kung titris sa kuan master. Sige lang, tabangan ta ka kung makatabang ko ba hindi ay ba. Ikuan lang, i-message lang ko kaning nga number imong kaning gitawagan nimo ba. I-message lang ko ha nga ikaw tong nag-ana ha dayon ni imong pangalan kay para may bawaan ako nga ikaw ni nga number. After sa atong tawag, okay? Okay master, salamat. Sige. And then unsay imong kuan? Salamat sa imong pag-share but na ba kay gusto i-greet diha unsa may ay na-off na. Ay nako. Sige lang, i-message lang ko brada. Junior, i-message lang ko ha kaniya katura gyapon gamita kato yung gitawagan. Another caller ta para matabangan ako si Junior wa takabalo bas hindi no. Mura ni ang gipanginanglan no. Hello, may gabi. May gabi. Kinsa ni? Ay, kato yung kuang bi. Sa kuan gabi. Sa kung gikuan gabi, gitandayan ako. Ayuhan na imong gikuan gabi ha. Yung friend mo gabi is Ha? Sinara. Si Sinara. Akong gi Friend mo gabi lang. gi-friend? Sinara, uy. Asan ako gi-friend? Sa number. Ano sa number dani? Mm. Nagtawag ka? Gabi eh. Sa Dear MR. Mm. Nakarelate na po garon. Karelit na po. Kay? Uyab Japon. Okay. Pariya gini nagkaga na lalaki kay kanang wala bitaw kay time sa iya ha. Kinsa nga siya? Akong uyab. Ay sa pareha mo kinsa nga lalaki katong color na to ganina or kaning si Kuan? Si Kuan ba? Si Ron? Si Ron? Oh, si Ron. Mm. Primero na ako inauyab. Tapos ni palayo man ko kay matabaho lagi kailangan lang kuan.
trabaho. Pag-abot na ko dito sa trabahoan ako, nakauyab ko. Hmm. Nako, Pero nagbulag lugar mo ato yung uyab. Duha na? Ha? Nibulag ni ato kaya dili siya ganahan na Layo ka. long distance. Long distance. Mo daw nibulag ni. Nakauyab din ka. Nakamubon ko ato din. Nakauyab ko. Tapos maura gyapon wala ko time sa iya ha. Handun. Ya kung kanabita iya kung kailangan. Kahit wala ko. Time pa, nakauyab man ka sa trabaho. Nakauyab ko sa doon na gyapon sa kong trabahoan. Onya, unsa may problema to? Kuan ba na kanabita mga dispute ana. Lagi unsay problema? Hindi ko katunga kay wala ko focus ko ba sa trabaho. Okay. So bisag duol. Bisag duol wala ko time sa iya ha. Okay. Unsa Okay. piling nimo tama imong ginabuhat? Piling na ako tama akong gibuhat. Kay Focus na ako trabaho. Kay Kay kailangan lang yung sa akong padala. mga kailangan o sa akong pamilya pod lang kay ako may gisaligan. Asa ga imong pamilya? Ang pamilya sa Bukidnon naman. Bukidnon, no? Kagayan karon. And then Tapos hantod na suko siya master. Yana siya na. Hana siya. Nung kuan man kay ka. Nung busy kayo. Ka na kay gibuh. Na kay gibuhi. Anak ko wala man noon. Timoto nagkakuan niya to awal niya. Ni uli man gusto mo adi. Nabot ang ex na ko dito. Abi na akong nana sa iyo master wa pa man day. Sinabitan gibabagan siya na balik man ning duwa giingnan bitan niya. Kinsa giingnan? Giingnan sa akong ex nga balik man sa akong uyab. Ha? Kato akong giingnan sa akong ex kato akong uyab na balik man ning duwa kaya uli man ko sa mua. Meaning giun sa pag-ingon ka ng insulto nga pagkaingon or gi-encourage nga pagkaingon? Niingon siya na. Nangutara pa siya na ako primero. Insa de problema nimo. Anak ko nag-away lagi sa kong uyab ni anak ko. Anak siya na. Aysa nalibog ang mga tao pamina. Wait lang, ang imong ex karon si butang ta si Boy 1. Muto imong ex nga imong nabiyaan didto sa Bukidnon, tama? Si Boy to mo imong recent na boyfriend nga medyo nagmahay-mahay. Nagmahay-mahay. Unya pag abot nimo sa Bukidnon, unsay kadahilanan nga ni balik ka sa Bukidnon? Nasakitan man ko master kasi sige man lagi ni kaaway. Pero wala pa mo nagbulag. Wala pa. And then pag abot nimo sa Bukidnon, nag-text din siya sa katong imong si Boy 1. Niano siya nabalik man ning duwabay, niano siya. Ha? Niano siya nabalik. Si Boy to niingon. Kato akong ex gingan niya akong uyab nga nagbalik daw mi pero gets na mo. So si Boy 1 ang nag-ingon, giteksan niya si Boy 2 nga Brad, nasa din sa Bukidnon Brad, nag-uban nami, nagbalik nami ana. Inana mo. Dayon. Pagkakuha na to, natingala ko kay suko kay siya nanawag na ko. Pero wala mo nagbulag ato ha? Wala pa. Ano siya na, bandog rin may uli kas Bukidnon kay pagbalik man di ka sa iyahan, ana siya. So ang sa laktor kapag kastorya, pareha atong sa story na to, gisilusan. Yung nana. O sa, unsa imong gibuhat dayon, Then, ako siyang lagi ako po siyang gitawagan nga. Gansi din nakaibaluan na siya. Ako lang ini, ako siyang istorya. So, gi-investigar po nimo? Unya na ibawan nimo nga si Boy 1 de ang nag-text or nag-ingon. Gitug, ko na master nga. Ako may text ko. Tungkol kaya di ko gusto mawala. Kasi ko aginin ko niya. Ang ending, unsay ending? Ang ending nga na master na uli din ko pagkaugma. Okay, niuli ka sa Cagayan. Gusto na undan ako. Balik ko na mo ba? Nga istoryahan ninyo. Istorya na mo. Pero karon kapag istorya na mo, kanina naman siya na magkabulag na lang daw mi.
Opo, nagkabulan niya. Nya okay na sa imo. Nakamove on naman, taon-taon naman po. Ang taon-taon na mga pila ka minuto. 2 years na nun, Master. Okay. So, unsa imong na-learn aning imong kasinatian sa imong life? Wala kayo uyab ron, ha? Magkaroon na, naman ko iya, Master. Lahi na pod na siya, boy 3. Lain na po. Sure makaka-boy. Sure. Ah. Ito ba yun? Aw. Imong gi test? Hello? Le. Wala ni mo gi test? Hello? Le. I-test sana pag na gani reaction. Uy, plug ceremony. Lucky. Pero pag walay plug ceremony, hoy! Bitaw. Unsa imong na-learn aning imong naagian katong ingadto nga mga sitwasyon? Unsay na-learn nimo? Ang ako lang din, Master, kalay mag-give opinion. Para sa ko ay siyempre, magtrabaho ka pero napo may time sa mga yagpod. Balance lugar dapat. I-balance mo ba? Uy, sayop din. Sabihin, anak. Nagkulang ka ani. Pero- Unsa imong kulang punan na pud nimo. Pero di yun ka mo, kung di siya mabisag ko kay mga ka-istorya, basta always lang yung kagasimbay na. Kaya kung ikaw ra bitaw isa mo kan, Magdesisyon ay. mag-desisyon na or bisag wala kay friend na kaya ako. Di man gyud ko iling magkuan gyud. Kaya wala may kayo ka. Kuan kay strict naman ako nga mo, di man siya pwede. Barkada. So, So, akong buhaton dire kay mag-ampo na matulog. Mag-ampo before di pa matulog. basa Biblia kay basin narabay uban ba nga diya sa Biblia nila makuha ang message nga ingani di akong buhaton. Sa mga Then, Muslim brothers and sisters nato, Quran, pwede. Ang ako lang din ikakuan yun, di gid kalimutan ang oras. Oras Para para. nagkabisi ka basta or tawag lamang. Yan, pwede na tawag no, quality time no. Na. Kaya kung pasagdaan mo naman na. May kadulungan. Lugar kung dili ka gusto nga makuan, madaot inyong relasyon at paningkamuti pod na effort. Na magay effort para ba. Bitawan sa imong Katong nga time, Master, is titutan ko na gilinsingan to. Napagyapon sa ko karon. Unsa imong kuan greetings kay wala na kay time. Mag-request lang ko. Sige. Kanang hanggang kailan man. Hanggang kailan? Hanggang kailan. Bye. Sino kanta? Hanggang kailan. Kinsa nagkanta na? Angeline? Kuan, ang badak. Angeline? Mura. Angelina Jolie? Sige, no problem. Salamat ha. God bless. God bless, God bless, God bless. There you go. Ay, lisod ang panahon, no? Mayra kay kita mag-advise, mayra kita magkuan pero pag abot sa ato na daing sitwasyon, maglisod jud ta kay emotions, decision making. So tama kayo, ako amen kay ko sa iyang gingon nga mangayo kita guidance sa Ginoo. Dili kay ano bitang magdesisyon na lang din diretso na hinuklugan sa maayo to ilang gihimo gani ni Ron og ni Cams. Kay naghatag silang space sa ilang selves. By that way, magmuni-muni sila, magtanaw sila sa mga lain nga mga kuan, and then para maisip nila kung kinsa gyud ang priority sa ilang life, kinsa gyud ang importante, and then basin along the way samtang naa pa sila space sa usa't usa. Dito mo storya ang Ginoo sa ila no, sa ilang lives unsay mas maayo ani nga plano. Kaya ika nga nila, kung nakay dako nga damgo, naapod siya dako nga damgo ang babae. But mas dako ang damgo sa Ginoo para sa inyong duha. So salig lang dito sa Ginoo. Dili ka salig sa imong damgo, salig sa iya, dili.
no? Sa kuan na siya. Sa kung unsay plano sa Ginoo sa imo dapat kabaluta. Pero kung dili ta magkagrelasyon sa atong labawng makagagahom, wala tay relasyon niya di magay taga-pray. Ayan na taga-pray kung magkaon. Ayan na ta mag-pray or ayan na ta musimba kung magkuan na, mag-birthday. Wala kay relasyon sa iya, dili ka makabaluon sa iyang mensahe sa imo. Relasyon ba yan na kanang friend, meaning friend gani makigistorya pero me. Diba makigistorya ka sa Ginoo dapat na, uy, gamay lang, uy, pag mata nimo kung friend na nimo siya, uy Brad, bata na Brad, morning. Ana ba yan ang friend, diba? So kung sa Ginoo ka makipag-friend, magka-relasyon ka, may ka, ay, good morning Lord, salamat sa kuan, sa adlaw karon. Uy, ulan-ulan man Lord, pero thank you gyapon. Ana. And the more ka makig-communicate sa atong Ginoo through prayers or bisag kanabitang ang uban di man kailangan nga manguros gyud, di ba? Kung sa Katoliko pa. Pwede gani ka nang naglakaw lang ka diha. Di man kailangan manguros ka nga makigistorya ka sa Ginoo. Sa imong hunahuna kabulo naman na siya, di ba? Ana. Para sa atong mga decision in life, kay kabalo naman gyud ta nga naa gyud nay consequence ang kada desisyon. Para makaya na to ang kada consequence, para mas strong ta o dili ta mahuyang sa tanan nga mga mahitabo, whether it's positive or labi na sa mga negative nga mahitabo. Salig yun sa syempre ang iyang mercy, iyang grasya. Sa tanang mga nagproblema, di ba? Ganina, si Junior. Nagproblema siya. Pero kung musalig lang siya sa Ginoo, kung kita musalig lang kita sa Ginoo, kana ang iyang problema about financial. Mulambo. Mulambo siya puhon og God will move in mysterious ways nga miingling ka, ha? Pero matug milagro ang nahitabo. Murag imposible pero nahitabo man naon sa namo karon, thank you Lord. Ana. Pero bisag unsaon natong advice karon, it's up to you sa mga naminaw karon. Anyways, 12:04 na mga milya, wala na akong igong time. This is Master Pope saying, don't worry, be happy. My problema ka, huwag mag-alala. Just don't give up. At kung wala ka naman maganda i-comment, huwag ka nang kumomment. Bye for now. But see you again tomorrow. Same time. Alas 8 na ako dun sa MOR 91.9 Maong Radio for Life. Og another episode na naman tomorrow alas 10 sa Dear MOR. Ang atong episode tomorrow is Dear MOR Iskandalosa. Dear MOR. Bakit? Bata ka pa naman na. Hoy Billy, hindi porke tinutubuan ka na ng bigote at buhok sa kilikili, matanda ka na. Abangan mamaya sa Dear MOR. Dear MOR Iskandalosa. Aba, maayo ba ang pagiging iskandalosa? Na ba siya advantages or permi na lang yun siya disadvantage nga batasan? Tomorrow na. Alas 10, antak na sa kagabi noon. Wala na kong igon tayo mga milya sa mga single ladies and single moms. Itaas ang inyong mga kamay kay mukis na ko sa inyong mga ilok. Are you ready? Ready na? Itaas na baby, ay kaula baby, don't be shy. Itaas na. Ready? Idol sa kuan sa radyo. Sige na. Kay mukis na ko, ready? 3, 2, 1.5 1. Lami na. And I'll be leaving you with a quote. Gikan kini sa atong title tonight ang Dear
M-O-R, Kandado. Ayaw ug buhi. Sa relasyon, mas dako ang inyong kalipay kung mas dako nga kalisod ang inyong malahutay.